Call? Unsay call? Hala! Giunsa man nimo niya akong papa? Pa, nabay da mamisita sa kuha. Musugot ka? Sige, paniya na dire kay makatilaw na skuha. Di ko musugot, pamisitaan ka dire. Ah, bahala ka pa oy. Ikaw bito panangiran ug muadto siya. Di pa ko musugot, maguyab-uyab kaya na. Kanos na pa makauyab ani pa oy? Hapit na ko mula pa sa kalendaryo ba? Situha pud nimo oy. Sus, di mo na lumba ng kaminyoon niya na. Dili lagi lumba, basi magdalagang guwang ko ani style pa ba? Ayo. Hala. Hala pa, nanang namisita sa kuha. Uy, yan. Pwede ko mamisita si mo ha? Panangit sa kang papa ug musugot siya. Pertiba ning isuga. Ay sus, kadali rana. Way, amahan niya di mo sugot basta pamistaan ni anak. Ring tinarong man ta. Call? Unsay call? Ay, yeah. Maingod to diha. Ay kuya-kuya, magulang pa ka sa kuha ha? Ay, pre. Mamisita ko sa mga anak, pre. Okay ra, pre. Ay ko kumpare ya, kay dili ta kumpare ha? Mamisita unta ko sa mga anak ba nga siya na. Okay ra? Mamisita ka sa kong anak, kabata pa sa kong anak, katiguang na nimo. At grabe, sakita po ng may istorya, boss, oy. Yan, grabe di sugot yung papa. Gusto mo makamamisita sa kuha? Aw, diskarte si papa. Ah, grabe gahian yung mga amahan, oy. Tinarong mo tatagpamsita diri, ah. Ay, unsa man, magpadayon ka or mauli na lang ka? Pauli ana! Katiguang anak, pamisita-misita sa kong anak. Kadungo ka tong sulti ni papa? Unsa pa man nimong giulat? Uli na daw. Ah, grabe yan, oy. Papaulion naman itong pita ka istorya. Basig madapan yung hangyo imong papa ba? Or basig ako na lang mag-istorya sa papa. Basig musugot sa adres namin sa luyo mag-istorya. Ha? Nga na makipag-istorya pa makang papa? Pero na maging sukuha sa imo ha? Kadali lang dyan kayo. Niya paghuman, mauli na ko. Pa, makikistorya daw siya kadali sa imo ha. Basin, mangayo na pa sa ilo sa imo ha ba? Gahiya dyan ang tikuha nga ba? Gusto na ka mag-istorya sa kuha ha? Ha? Kaya ta, boss. Oh, napamanlagi ka. Ingon ka, muli na ka bago man yung istorya ni papa. Ay, may sugot naman yung papa. Ha? Unsay ni sugot nga, perte, mangitong sukuha. May sugot na lagi. Sus, taghanan yung pangutana. Uli, mag-istorya ta. Ay, kay sabi, kaya tusan ako sa papa, may sugot ba dito siya? Okay na lagi. Hala! Pa! Giunsa man ni mo niya akong papa? Aw, di masam sugot nga pamisitaan ka. Aw, awa ka ron, di. Mahilom na. Masa man mo kalingawan rabing? Uy, Gimo. Sus, nanggigil dyan ko rin sa Jigapet ba? Loh, ganahan ko dula ang Rimon ng Golden Empire, oh. Sige daw. Pakiton, takadali lang kay pangwarta. Diri ko nakabayad sa kong kurinti og tubig. Aw, ha? Tanawang kita ka. Grabe no? Pagti na kong bisiha ning dula, ah. Eh, dali lang kay makakwarta, ha? Sige daw po kita daw, Ming. Ang ganaan mangguda ko dire kay pwede ka mo betog, araw. Pwede ka mo betog 1, 2, 3, 5, 8 hangtod 200, hangtod 1,000. So akong i-bet dire is 100. Nya man mo auto play ko. Tuara. Oh. Tuara. Amia, oy. Tali ara, oy. Sunod ba? Dali ara sa 1,000. Oh, parteng dali daog bentaog 1,150. Oh, di ba? Ingani lang kadali ang dula. So ang link na sa comment section dula na para sabay ta makakwarta.